Yo, what's up mga kabisdak? Ayan, kamusta kayo mga kabisdak? So, medyo busy-busy tayo mga kabisdak sa mga aging malabay na adlaw kay araw. So, nag daddy's duty. So, kumusta mo mga kabisdak? Shout out tayo sa itong mga kababayan na mga Bisaya. Ayan, hapit na ang election guys. So, sa May 9. So, unta nga mo maayo mag-vote mo wisely. So, sa mga Bisaya dira, alam kabalo na mo kung saya itong iboto. So, shout out na sa mga Bisaya mga kababayan ng mga Bisaya ug na mga kababayan na diri sa Manila. So karon guys, ay na bago ang upload ang secure biner. So ato ang tarawon ang merong bago kay medyo dugay-dugay nakuha ka update sa ilang video guys kay na busy. So karon na sila ay mga bagong video. So ganahan lang ako mag-video nga tanaw ko sa lang mga video na yung akong mag-vlog ko tayo ko ba so mangyo ba ganahan lang ko guys. So tuod guys ang secure biners guys, hapit na sila mo 1 million sa mga wala pa subscribe ya mga Bisaya, i-subscribe na niyo ang secure biners para mag 1 million na sila subscribers ba, para maayo o makuha na nila ang kuha na lang nila kulang guys, 918. So nasa 15k na lang guys ang ilang kulang para mag 1 million sila. So magka gold photo na sila. So karon guys ay ang atong tan-awon ay ang ilang upload nga sa ngayon na nibe daghang sila upload, wala na ako masubaybay kaya itong tan-awon So karon guys, ang atong tanawan ay murag ganahan kong patanawan ning kuan ka ng Pastor Escuerdo guys. So Pastor Escuerdo sa secure biners. So sa mga Bisaya da sa mga talagang stress na kaayo mo, kung stress na kaayo mo, ganahan mo tanaw kanang mukatawa mo, malipay mo, i-subscribe ninyo ang secure biners ug tan-aw mo sa ilang video. So mga to mga bisdak mananaw ta karon sa ilang upload nga Pastor Escuerdo kung unsay na aning dagdala na po na kanang kuan comedy. So mga kabisdak, kung Bisaya ka, subscribe na po sa akong channel lang, pang kalingawan lang ba. So let's go, itong tanawon ni Pastor Escuerdo. Si Dokyo naghubog-hubog naman yun na may dang red horse. Escuerdo Asa ka, Pastor? Magawali ko hatong mga kabalayan sa sitio Bakukang. Nyara pagwali dali. Mag-inom ka rin dobe. Ay. Dali. Sige ra dira ko, di ko mainom. Usa may kaihi ni mo dili ka mo inom. Bali oy murigta kayo. Sige ra bitaw, di ko mainom jud. Pero tinuod ka red horse nilang ino ni Dokyo guys kaya Wala kay makuha ng prayer meeting nimo. Ay magayong ka, malipay pa magkauban ko nimo inom. Di lagi ko pasensya kaayo. Sara di sa prats no, tinuod ka red horse. Wala kay buot pagka-pastor, di ka kabalo mo respetar sa katawo. Ano man? Dili ang ako di ko mainom ana, bawal gina. Kani guys ayaw ninyo butang. Bawal. Unsay bawal? Ano man? Ubaga na kakatay. Kuan Dili na sa pang imo kuan na pagkatay nakabutang mo pang sa bayad, balang libro, pang- ang tawo dili dapat pakatawa lang ni guys for entertainment lang ni ilang Wala ang libro. Uminom di ay. Unsa may sala na to aron? dili nakabutang mo gud sa balaang libro. Diri sa balaang libro. Sa Bartolo chapter 4 versikulo 4 nakasulat niini. Ang mga ilimnon nga makahubog sama sa beer, tanduay, bino, kulapo, og tuba. Kung ang tao mo inom niini, pasabot na deboy tuba sa ko ano. Nay tuba sa kanang. Ay, versikulo 5 Giorno. dai pasensya. Kung ang So, tao tayo lang, masubraan maayo ka og na inom inom, tuba. masubraan og hinubog, kana siya dalo. Pasensya, di mo Dalo. Ito po ano di ay. Nara tay sa chapter 7 tay pasensya. Tara sa chapter 7 Kung ang tao mo inom og ilim nung makahubog, malanag, kana siya sa iyang kamatayon pohon, maimpyerno. Oy nakabutang. Impierno, wago na rin.
Mamang makayo mong maimpirno. Nakakita na ba day kag tamong palahubog na nakaato ng impirno? Wala ko sa inyo nakakita. Wala na, Maura may nakabutang sa balaang libro. Ikaw, pastor, totoo po ka na imo mga tinuuhan diya. Huwag ka kabalog, kasulot ang balaang libro ha. Tawar po ng palahubog. Lahi mo kong tinuhuan, lahi po kong tinuhuan. Basta kay, maura to, salamat kayo. Mari sa call. Napoy pre-meetingan eh. Ang muubag ko nimo, pastor. Asa mo ka mo ba? Naman ka kay prayer meeting. Kaya, Ay naman hubog, nakapuli na laman dito. mabugog-bugog ako na roy. Makalakaw pa ko. Ayaw, nalagay na tiglugos. Magasabag-sabag ka ng prayer meeting nako. Dili lagi ko magsinamog. Pag inom-inom raw ko ato. Maminaw ko na yung prayer meeting. Basta kay muubag ko nimo. Bahala ka, basta kay, bahala ka. Mayo kayo acting ang mga secure na sa secure ba nung sino kay paano baka nanay normal lang kayo ng acting. Makalingaw din sila kayo. Ay, si Kuan, si Bubong, si Kuan. Si Buyak. Mga hapon, pastor. Dayon, pastor. Sige. Pagkamahak. Lingkod na, pastor. Naka long sleeve pag yatay. Kinsa man imong Makatawa pastor? ka ni Buyak. Kuan, mapin mo kung nag-prayer meeting na to. Mao ba? Matay pastor hub. Makatalay pa ba ng hubog naman na gana? Ato alam mo na po yun uyunan kay bisod ang budanag. Mao po. Asan ko muli ko rin yung pastor? Budanag ko, lingkod. Diyan ang readers. Gugaw na. Lingkod. Sisa kanyo bong. May uban ra. Taga dis amo na pastor? Ato ning unahan, natagbuan ako. Bumuo kaayo, di pagka muban man kuno siya ng prayer meeting. Pagabago na kay. Sige pastor. Magsugod na kita pastor. Ano lang, sige, palingkod na matulog sugdan. Kamu rong duha gyud? Kami rin do pastor. Sige, okay ra. So karon, usa na to sugdan nato ang prayer meeting, mag-ambit sa tag Inom. Si inom, di lagi ko mainom. Hubog na ko pastor niya. Ikaw di ka mo inom. Ni ari ta kay mag-prayer meeting, dili piya magainom tahan eh. Hindi ka mo inom ane. Oh, ikaw inom. Ay, salamat. Ang taong inom mo gidim nung makahubog, maimpyerno. Pagkaway batasan ng mga tao ni mga ni pastor. Parang lingkod. Kay ga-prayer meeting daw wala gainom. Kaya bugahan ko at tay. Dili na maso kay mahimpirno to anay. Sumao lagi to ato nang sugdan no, mag-ampot ta. So ato idungo ang atong mga ulo, ipiyong nato atong mga mata. Ginoo nga makagagam sa tanan, daghang king salamat sa adlaw nga imong gihatag karon nga kalinaw, walay ulan. Aniya kami karon gahiusa gakatipok, maulag ini kay mao nga maga-prayer meeting mi karong adlaw. Hinaot Ginoo nga kami tagaan nimo kapusog, kapis kay sa panglawas, pangadlaw-adlaw ng panginabuhi. Hinaot Ginoo nga tagaan nimo kalinaw ng among Hinaot Ginoo nga ang kaning mga tawo nga mga satanas, mga demonyo nga nasa mong palibot, biyahe in taong Ginoo nga kanilang mga utok hinaot inta Ginoo nga imuwas lang lamdagan. Hinaot imuwas lang lamdagan nga ipahilayo mo sila sa kadautan tentasyon Ginoo nga mga kuan, mga dili maayong butang Ginoo. Hinaot nga giyahan mo sila, giyahan mo siya Ginoo kay wa na ko kantos Ginoo, hapit na ko hapit na gyud ko madala, hapit ako mahimong demonyo pod. Hinaot Ginoo nga kaning mga tawo sa among mga palibot, kaning mga demonyo, mga satanas nga gisugod sa diablo, palihog intawon Ginoo, ipahilayo sila. Dayon pud kahuman lamdagi Ginoo. Kay wa na grabe na gyud Ginoo. Amen. Pagpuyo. Mao na to Ginoo, mao na to. Wala si mo pastor. Kuan kanang wala ga ragi askaso. Sige ta sugdan na. Sige pastor. So haani nakasulat sa kuan sa Filipe, nakasulat din sa bersikulo 33 nakasulat. Ang ingon din nga ang usa ka tawo dapat maghihatagon sa usa ka tawo. Inom sa pastor kay manghiyatagon mo ko. Inom sa. Di lagi ko mo inom lagi. Dili ka mo inom ani pastor sa do pa dili ka tuuhan ang mga ibang basa na. Ang dili ka tuhuan ang bawal na sa kuan, bawal sa balang libro, di pwede. Inasing-kasing na kung paghatag ng grasya pastor. Dili ni pwede balibaran ng grasya. Di lagi ko mo inom lagi. Sino sa Ano, ang tawa ko. Ang tawa ng giingon na ana. Dawat ka og grasya o dili ikaw madisgrasya.
Kain na ni Pastor, di ka madisgrasya. Dili lahi mga disgrasya tag samot ana o yung pumiling ng makahubog. Ko ana sigra. Eh, Ayaw ka. dapat gid Pastor, oh. Ang grasya dapat gid dawaton kung gihatag sa isig ka tawo. Dawatan, Pastor. Oh, sakto pastor. Dawatan na na pastor kay lain bilang mo balibot og grasya pastor. Makagaba dyan na. Pastor. Oro to Pastor, oh, di ba? Sakto na. Kusog man kay kamoy no Pastor. Ay nako sana na. Imo na na, di nako. Imo pa ni. Hindi ako makakaya na. Kaya kayo mga boss mo. Kaya kayo. No. Tagal po kaya, Pastor, oh. Tara na makatawa na yun ang mga kanay. Wala yung sila ko ano. Makamot kayo. Tamar to guys no, mga kabistak mo. So, salamat. Ayaw kalimti guys ang Secure Binders guys malapit. Hot na sila mong 1 million subscriber. Subscribe niyo sila sa wala pa ka-subscribe. Subscribe na niyo ang Secure Binders. Peace yo!